Make-upan na sa Catherine, guys. Sige. Ready na. Tingnan guys. Mga meg, kay manami og make-up niya, wala lang ko kakuan kay nangaon pa sila Ma'am Shitty niya, nalubat ng cellphone. Yes. So karon kay full naman ang cellphone. Akong i-vlog atong mga makeup artist. Thank you jud kaayo nila. Ilang mga sud mga meg kay huot kayo nga to sud. So thank you na lang sa nag-makeup. Magawas naman pag ni Tataod guys. Guwapa kayo si Ate Princess. So muna ang bride guys. Ay? Gapa kayo ang bride. So mga meg, nitaas lagi akong buhok lagi pagpugong nila. Nata, ako anay god, videohay god ako buhok. Darambok ni Mitch. Aral si Tatay Malvin guys. Aral si Tatay Meanwhile, terus ya guys, saka ini sekat nanti ya ini kami diba? I'm not feeling well again. Mr. Andre and Mrs. Mary Jane Arellano Rima.
family of our room. Dali, Joy! So hi, what's up everyone? So again, this is a vlog takeover and we are about to go sa reception. Charot. Later. Okay, so yung slice na. Okay, and of course, the toasting of the wine. Magbuhay ang bagong kasal! Yay! Okay, good tagyo, temasohon ang kanunyon na kanila mahoro. 9, 8, 7, Yo, congrats! Hey, salamat. wow, na. Sa pag-ani diri o sa akong mga agi taga-tahaw. Salamat kayo ninyo nga naghatagin mong higayon. Salamat sa side sa akong bana, Kuya Anthony, kay Kuya, kay Kuya Jeffrey, kay Kuya Romen, kay Ate Charity, kay Mercy, sa taga-tahaw. Salamat. O sa akong side, Later. Hi! Mga Hi mga may. Karon nangaon mi. Tapos ako gadayet man ko so maon ang gamas ko para di ko matental. Wow. And napay gipaluto sa tikatarin and wala pa na kuan. Wala pa na. Wala pa na luto. Sa English na luto. Ha? Sa English na luto. Okay. Papa na ko. So karon guys kay ni palit na si Ate Sheena sa mong t-shirt. Support guys. Sorry wala na ko nasulob tong usa. Sila di ka Nasulob na mo ako ibalit. gahapon. Nasulob na niya gahapon and nasulob na po na ako gahapon. Nasulob na po So- ako gahapon. So karon lang mi nagbanding-banding balik kay gahapon, wala mi nakabanding-banding di Kaya natulog siya. Natulog ko. Kay Kanil siya pa dyan naligo. Ting pagkabisihan. Busy. Then kami ra-bonding. So busy kay siya sa ilahang kuan. Sa Yung uyab. kay nang Yes, sa tindahan na mo. So among gigamit dayran nga cellphone kay dili ako Kati Sheena kay The prettiest girl. Yes. Thank you. Na, wala mo na. Sila nang word. Skip to my loo, loo, skip to my loo, loo, skip to my loo, skip to my loo. Mag-mouse ka, te. Samaan yang nang natin Sheena. Yeah, Marag gayo. kamot. Marag kamot gana. Sa mga meg, break back kaon sa meg tiwas. Sa mga meg, right back mga meg, maglaglaag sa mi, mag-vlog rami ron kay kalubat na po ang cellphone natin Sheena. Bye. Bye.